200,000 pesos. 220,000, 225, 250,000 pesos. 250,000 pesos. Good morning guys! Welcome to Bitokbitok University. Bernie Bitokbitok here. Katong wala pa nakasubscribe, please subscribe na. Sa mga nakasubscribe na, thank you very much sa inyo. Diya, bala dili ko itsuraan pero nagsunod yan mo sa akong mga video. Thank you very much. Wow! Today na ako diri sa Win-Win Corporation. Wala mo sa Subic ha, wala mo sa Subic. Kung inyong tanaw na akong palibot karon, puros mga trucks. Remember atong akong vlog nga nagdadto ko sa Subic? 100 down, 100 down, 100 down, 100 down, 50, 60, 60 down, 70 down, 70 down. Okay? Guys, wala ko sa Subic, nara ko diri sa may Mulugan, El Salvador. Kay muna among gibuhat karon, nagbuhat ta og atong own version sa auction sale diri mismo sa Mindanao. Ang nagdalaan ni ang Mindanao Auctioneers Incorporated, okay? So this time pagkato na mo sa Subic, among gitisting, among giobserban no silang gibuhat nila dito. Og syempre, pagdala na mo diri among gusto buhaton nga mas better, mas nindot, mas lingaw, mas nindot ang sound system tanan-tanan. Alright? Now, guys, this video ako ipakita sa inyo ha, kung unsa gid ka kahitabo sa mga auction sale. Just in case lang wala mo kabalo. Pinaka-easy lang ako nga easy lang ako nga pag-describe kung unsa or pag-explain unsa ang kakahitabo sa auction sale. Alright? Okay, so do sa inyo. Alright. So, diri karon diri sa kilid kaning tanan mga unit diri, mga truck, mga heavy equipments, nanay mga number tanan. So nay mga nakabutang, nay mga tanan sila gibutang na sa database na yung mga number. Unya ang may tabo dan ani unya yan ni. So ang may tabo dayon dito sa atubangan. Okay, here itorta mo kay medyo nag sound checking pa mi because wala pa nagsugod na mahaw pa ang mga tao. So there diya maglingkod ang mga tao. Okay? Tapos diya maglingkod ang mga tao. Tapos kanina yung mga sakyanan diri din sa moagi sa atubangan. Okay? Og dito na rin magsugod og bid kung pila ang sugod niya nga price. Like for example, 500,000. Okay? So magbidding na dayon na siya kung kinsa ang mo kuan ko. For example, walay mo sukol, baba. Kung for example, di sila musukol sa 500, babaan gamay. Pag na musukol, increasean na po, hantod sa mag-abot yun, okay? Kung tanawin nyo diri ang setup, na mga mini stage diri. Na mini stage, 1, 2, 4 ka buok, okay? Ang may tabo, ako ang main host unya dito. Ako yung mutigbasa kung pila na ang amount, okay? Tapos diri, every bidder, na gitawag nila bid catcher. So for example, kung ako nagtindog diri, nagtanaw ko dito sa ilaha. Kung for example, na 1 million na musukol, pag musaka og kamot dito, musaka ako din musuti, may nagban. Check. Naganta mo access diri sa sulod. Good morning ladies, good morning. Brad! Hello. Official voice over. Siyempre si Boss Alan, murag bago lang to neto ta sa Subic. Oh, burag sa una, burag nag-drawing pa ta nga kayaon ba nato ni buhaton nato ni, and today is the day. Yeah, kaya nato ni. Ang lagi nang among gibuhat ni karon ni Sir Alan,
mas gipanindot pa na daw. Ay, oo. Sound system mas nindot. Mas nindot. Tapos napagitay banda. Tapos napagitay LED wall. So, mas high-tech atong presentation compare sa ila. Correct. So muna itong gusto nga may tabo diri. Ang pangutana, mas barato ba ta diri? Ay, mas barato. Ang atong mga mulye karon panghatag na ni nga mga truck. From 2.3 million, baligyan nato ni 1.9 to million. Grabe, nakuha sa no? More than 50% sa ano siya, advance Christmas gift ni sa mga ni. Alright. So karon mo ni so ganina namin dedication prayer. Siyempre, kaning tanan wa manipulos kung walay guidance sa Ginoo. So mo nang early ang among prayer kaganina. Ato pransagan ko mo. Yes. So muna niya ako na sila gitor kung sa tabo. Alright. So guys, so unyang akong pwesto, dire ka akong pwesto niya. So karon naka-uniform. Ako magsusunod na kayo na. Small ba ni? Kay small na ra ba ko, char. Wish ko lang. Okay. So dire ang among plastar. Okay? So diri niya si Boss Alan maglingkod. So siya mag-control sa presyo. So diri nami manggawas mga monitor dinhi. Tapos ako may main ako diri ako ang main diri nga mag-announce kung pila na ba ang presyo ko ban pa. Pero niya magawas-gawas gyapon ko. Okay? Ilang buwan para marketing diri. Hi man. Ito sana ko mo ha. So monitoran ang mga trucks na magkuan karon. Nara mga boys. Rad. Tugpa-tugpasad mo oy. Ito lang, nandun mo niya ang mga trucks din nga dapat, I think more than 200 ka units tanan. So inyong tanahon. There. Again, I'm so excited. So karon magsugod o ani first time ni nga buhaton karon sa Mindanao Auctioneers Incorporated. And katong uban kung wala man mo nakapa sa auction, hopefully sa next auction na napod mo daghan kay sila plano uban mga sakyanan mas barato, mas makabarato ka kung moagi kag auction, lingaw ang auction. At least kung kamo negosyante na mo'y tracking business o uban pa, nindot ang auction. Please paki-like sa Mindanao Auctioneers Incorporated para makabalong mo sa mga announcement. Alright? Nindot kayo. Guys, ready na may pamawami, kumbate na may pero mag-run-through pa na pero siyempre kailangan ko mag-inis. Ready? 1, 2, 3, go. Ha! Ayan. A few moments later. 55. 55,000. 55,000. 55,000. 55,000 sold. 55,000. Next lot, 008, 009, and 010. 11 R22.5 brand new tires, 5 pieces. 010 at 60,000 sold. Everybody looking for 90,000. Everybody looking for 90,000, 90,000, 90,000. Let's go for 90,000. 90,000. Let's go for 90,000. Everybody looking 90,000. 200,000 pesos. 200,000 pesos. 200,000, 225, 250,000 pesos. Come on, take 250,000 pesos. I'm gonna say we're 250. Come on, everybody, come on. Let's tell us 250. Come on, Peter, 250, 250,000, 250,000. Hold on, 250,000, 250,000. Everybody, please, 250,000. 250,000. We're going to 250,000, 275. We're higher than 275. 275, 275. We're going to 275,000. Let's have it for 300,000. Come on, Peter, let's have 300,000. 300, 300,000. Everybody, done for 300,000. One time, 0, 0, 15,000, 1500, 15,000, 15,000, 15,000, 15,000, 15,000, 15,000.
1500. 1500. 1500. All right, sold. 40,000. Everybody, 40,000. 40,000. 40,000. 40,000. 40,000. 40. All right, that's sold. 2.4. All right, sold. 2.3. 300,000. Sold. Give me a number. Next, lot number 2, 3. Hey.